Salamat sa atong buhi nga Dios maigsuon. Hallelujah. Nga niining ka buntagon, niining taknaa, nalata sa atong katapusan nga iglesia nga atong pagahisgutan, sumala sa pulong sa atong buhi nga Dios. So alang sa adunay mga Biblia, to abrihan atong mga Biblia diya sa Revelation chapter 3 verse 14 to 22. Pinadayag 3:14. So this time mga igsoon, we will talk about the Church of Laodicea. Ang katapusang iglesia nga gitagaan og sulat sa atong buhi nga Dios pinaagi kang Apostol John. Mao'y gipadayagan ani nga mga pulong. So the Church of Laodicea was also described as the lukewarm church. The lukewarm church. Init-init og bugnaw-bugnaw nga iglesia. So just a short background mga igsoon alang nini nga iglesia kay si Ginoong Jesus nagapadala sa og mga sulat sa matag syudad o sa matag iglesia nga nakapahiluna sa matag syudad related sa ilang sitwasyon, no? So this city, ang syudad sa Laodicea mga igsoon is usan ni siya ka dato nga syudad. No, they were famous of their products, black wool, eye salve, mga butang kung mo lantaw ka sa internet, mo research ka about the Church of Laodicea or the Laodicea city before in the ancient times. Daghag nahimo ni siya nga syudad nga mga banking centers. Mao nang dato ni nga syudad. So tungod kay dato ni nga syudad igsuon, expected nga ang iglesia dato. They were wealthy of material things. But ang syudad sa Laodicea, they don't have adequate water supply. Ang nakapait lang ani nga syudad sa Laodicea igsuon kay wala sila'y saktong source sa tubig. So ang ilang ginabuhat nearby sa ilang syudad naay gitawag og syudad nga Hierapolis. Dito sa Hierapolis, they get hot water. Kay ang hot water o ang cold water igsuon in the ancient times, bisan gani karon naa man na siya yung mga medicinal purposes, no, sa atong kaugalingon. So para makakuha sila og init nga tubig, mukuha sila og tubig using mga water pumps before sa syudad sa Hierapolis. Og ang cold water nga ilang gikinahanglan sa ilang syudad ginakuha nila sa Colosse. Pero instead init og bugnaw ang muabot sa ilang syudad, as the water flows inig-abot sa syudad sa Laodicea, ang tubig mahimong init-init, bugnaw-bugnaw. Maunang, kung naay mga bisita nga naa sa laing lugar nga makaadto sa Laodicea nga syudad, kung makainom sila sa tubig, ilag yun ang gina-spit out or inang ginaluwa kay walay lami ang tubig atong hanapit. So there is a reason. Nga nung ingon ani, no, ang background, because the message of Jesus Christ to the Church of Laodicea was related to this situation. So, muanhita sa verse 14, mga igsoon. Sama sa akong ginabalik-balik, paghisgot din hi, ang pinakauna nga linya sa sulat ni Ginoong Jesus, maghisgot yun na una sa iyang kagalingon. This is a reminder, no, nga kung naamang pagbadlong ang Dios sa usa ka tawo sa iglesia, iyang ginapahinumduman nga mututok ka sa iyaha, mututok ta sa iyaha kay siya ang maayong ehemplo. Nagingon ang verse 4, and to the angel of the church of the Laodiceans, right, this thing says the Amen, the faithful and true witness, the beginning of the creation of God. So naay tulo ka butang nga gi-describe ni Jesus ang iyang kaugalingon alang sa iglesia sa Laodicea. The first is the Amen.
Balong man taon sa meaning sa amen, no? Kung may ingon kitag amen, meaning, ning agrita. So be it. It is a reminder that everything that God has spoken, it will come to pass. Ang tanang pulong nga gimigula sa baba sa Dios, or ang tanang pulong nga gisulat sa pulong sa Ginoo, once mo ingon kita the amen, si Jesus ang the amen, makita nimo ang usa ka mensahe nga ang tanang pulong nga ginasulti ni Ginoong Jesus, it will come to pass. Ang Dios igsuon dili bakakon. Amen. Ang Dios mutuman sa iyang mga pulong. So we can say that His words are reliable. Ang mga pulong sa Ginoo, kasaligan. Ang mga pulong sa Dios angay kuptan kay kabaluta, o dili lamang taman sa kahibalo igsuon, kundi sulod sa atong kasing-kasing nagatuota na kung unsay gibuyan sa Dios nga mga pulong sa iyang ngabil, mahitabo gayon. So that is the first thing, the first reminder sa Church of Laodicea, no? Kung kinsa si Ginoong Jesus, kung unsa ang pagportray ni Ginoong Jesus sa iyang kaugalingon alang kanila. The second thing is the faithful and true witness. The faithful, Jesus Christ is the faithful and true witness. He is perfectly trustworthy. Ang tawo, dili kasaligan. Ngayon pa ang Psalms 118, the center of the Bible, Psalms 118 verse 8. It is better to trust in the Lord than to put confidence in men. Kung sa tao ta mo salig, pakyas gyud ta igsuon, no? But Jesus Christ has reminded si Ginoong Jesus nagpahinumdom sa iglesia sa Laodicea nga siya ang matuod. Siya matinud-anon. So it is connected to the word the amen. Ug siya ang matuod nga saksi. Nga when in fact sa ikatulo nga description niya igsuon, He is the beginning of the creation of God. He is the true witness. Saksi siya sa pagbuhat sa kalibutan tungod kay sa sinugdanan pa lang si Ginoong Jesus naana. Amen? Mutuo ba mo ana igsuon? Kay basig na may moingon din nga ning tungha ta si Jesus pag anak na ni Maria. No, Jesus already existed before the foundation of the earth. Amen. So mauna ang description or mauna ang pagportray kana nga mga butang, maunay gihimong pundasyon sa Dios nga mga pulong alang sa iglesia. Pagpahinumdom o pagdasig kung kinsa si Ginoong Jesus alang kanila. No? In parallel sa atong mga kinabuhi, we are also reminded. We are reminded na si Ginoong Jesus, siya ang the amen, siya ang faithful na atong Dios na gilagadan, siya ang true witness, ug siya ang beginning of the creation. No? Dinhi sa kalibutan. He is the source of creation, mga igsuon. So, kana palang daan nga mensahe, walay rason nga ang iglesia sa Laodicea madiskurahe. Kay before sila badlungon sa Ginoo, gidasig na silang daan sa atong buhi nga Dios. Ang iglesia sa Laodicea, mga igsuon, wala ni sila'y commendation. Wala ni sila'y pagdayig nga nadawat gikan sa Ginoo. Wala ningon ang Ginoo nga maayo kay mo. Dili pareha sa ubang iglesia, di ba? Last Sunday, we talk about the Church of Philadelphia. O daghang kayo commendation ang Ginoo sa Church of Philadelphia. When in fact, walay gikasaway ang Dios sa Church of Philadelphia. Pero, kining iglesia sa Laodicea, mauni ang iglesia nga sa diin, wala po'y gikadayig ang Dios sa ilahang mga kaugalingon. Nganuman, so we will find out diri sa pulong sa Ginoo. Nganong kaha ang iglesia sa Laodicea, wala man nalipay ang Ginoo nila. Wala man ningdayig ang Ginoo nila. Pero bisan pa ni ana nga paglantaw sa Dios alang kanila, still naghimog pundasyon ng Dios
nga mensahe nga maghatag og kadasig sa mga katawhan nga naa sa iglesia sa Laodicea, mga igsoon. So let us look atong lantawon ang kondisyon, no? We want to search ngano mang ingon ana ang mensahe sa Dios ani nga iglesia. So what is the condition of the church? Unsa may kondisyon? Unsa may ilang kahimtang? Let us read verse 15 and verse 16. I know your works, that you are neither cold nor hot. I could wish you were cold or hot. So then, because you are lukewarm and neither cold nor hot, I will vomit you up. So these two verses, kaning verse 15 ug verse 16, nag-emphasize ni siya igsoon sa sitwasyon sa iglesia sa Laodicea. It speaks about the condition of the church. Kung unsa ang ilang mga kasing-kasing. Nangingon ang Ginoo, dili ka init, dili pug ka bugnaw. Nangingon pa dyan ang Ginoo, mas maanta nga init ka or mas maayo na lang pudunta nga bugnaw ka. Kimao na'y gusto sa Ginoo nga init ka or bugnaw ba ka? So kini siya nga terminology nga init o bugnaw, nahimo ni siyang dagag argumento mga igsoon, no? Kay dagag mga pangunahuna or view ang mga tao nga nagtuon sa pulong sa Dios. Ang uban ringon nga kining kabugnaw, nagpasabot ni siya nga kanang kabugnaw sa pagpangalagad sa Ginoo, dili na ganahan mo basa sa pulong sa Dios, dili na ganahan mo ampo. Pero kung imong lantawon, ningon si Jesus nga mas gusto na lang unta ko nga init ka, init. Kung bugnaw po ka, bugnaw. Dili nato lantawon ang cold as a negative message from the Lord. Kay dili buot pasabot ani nga bugnaw, katuning bugnaw nga mga lagad, no, dili igsoon. Sama sa akong gidescribe around sa Church of Laodicea, cold water and hot water are very important sa ilang syudad. Meaning, ang init nga tubig o ang bugnaw na ay gamit sa syudad sa Laodicea. So God was not talking or wala siya nag-emphasize may tungod anang bugnaw nga nangalagad sa Ginoo, init nangalagad. Wala niya nag-isgot about sa passion. Nag-isgot niya about sa atong pagkagalamiton at ubangan sa Ginoo. Why? Kay pag-abot manggod sa Laodicea ang tubig, di walay pulos. Maunang ginasuka, ginaluwa sa tao. The same thing, a message nga gipaabot kang Ginoong Hesus, no, in relation sa ilang sitwasyon dito. Nga, init na lang unta ka, bugnaw na lang pudunta ka. Kaya kung maduwagan pa unta, mingon tatos Jesus, amon, mapuslan ka. Kaya kung init-init o bugnaw-bugnaw ka, iluwa ka. So, mauning gingon ni Ginoong Hesus nga, nakakita ko kung unsa imong gibuhat. Dili ka init, dili ka bugnaw, meaning, wala siya sa duha igsoon. Meaning, ang iglesia sa Laodicea, ang ilang mga kasing-kasing nahimo ng kanang gana na lang. No? Walay growth. Walay pagtubo. Pugon sa kay rason, ganong naingunan niya ang iglesia sa Laodicea igsoon. So that is the condition of the church. Remember that God wants us, or God desires that you and me will be useful in the kingdom. Matag usa nato isip na belong ta sa pamilya sa Dios, we should have our own, no, nga mga responsibilidad. Walay igsuon nga magtanga sulod sa pamilya. Kung ang usa ka anak mo ni madutan sa tanang sugo, muyaw-yaw din ang anak, ah, grabe, mulam tagway igsoon, dire. Gusto ba taan na igsoon nga sulod sa tong pamilya, kita mo iway gibuhat, di ba, dili? Di ba, ang ginikanan, di ganano gingon anak? The same thing, ang mga igsoon, dili, ganano gingon anak? So, unsay gi-emphasize sa Ginoo, ang gi-emphasize sa Ginoo is gusto sa Dios nga mapuslan ang tanan niyang anak.
og daghan kaayo tag pwede mahimo igsuon nga mapuslan ta. Ang kani pa lang pinaka highest nga calling nato. What is our highest calling? Our highest calling is to worship the Lord. Kana pa lang pagsimba nato sa Dios, kana pa lang pagdaig nato sa Ginoo nga tinud-anay, sulod sa atong mga kasing-kasing, naghatag na og bili at tubangan sa Ginoo. Naghatag na og kanang sa tawagan ay mapahimuslan ta tubangan sa Ginoo igsuon. Because that is God's desire nga magamit ang tanan. Amen. Kay walay party sa lawas sa tao nga walay function. Wala ko kabalo sa medical kuan. Basta kaya akong gituuhan ang pulong sa Ginoo nga every part of our body has its own function. Pilo, naani siya'y katuyuan. Nakainumdum na noon ko sa una. Elementary man siguro ko. Tungod sa akong kakuryos igsoon, unsay pulos anong pilo, gigunting nako ang pilok yun nako diri sa akong left eye. Dayon, pag human ako gunting, pagkaugma, natingala ko, murag naay perminti, magbabag sa akong mata, pikanin nga mata. Sikog lugod, nga nung kwan. Nga mauna dahito hinungdan. Kay murag, ang pilok magmutabang sa ugsala ba para ang hangin, dili kay mukuan sa mata. Munang, sikig luha ang akong left eye. Nga mo hinungdan, ganing, tipukay ko kaklaro og kita sa pikas mata, tananto ding tubo siya balik, na ulian ang akong mata. So makita nato nga sa lawas ni Kristo, kitang tanan nga bahin o kabahin sa lawas ni Kristo, kitang tanan nga mga anak sa Dios, naatay buluhaton. Naatay function o maunay tinguha sa Ginoo. But the Church of Laodicea is wala na. Gihimo na lang nila ang tanan nga aktibidades mga igsuon. Gihimo na lang nila ang tanan nga programa. Ingon ani mangguna sa igsoon bisan pag naatay gibuhat pero ang atong kasing-kasing wala na linya sa motibo nga kabubuton sa Dios, it is nonsense before God. Kung ning buhat ta naglead tag praise and worship, nagsangyaw bata sa pulong sa Ginoo, nag Bible study bata, nagbuhat bata maayo sa atong isigkataw, kanang tanan kung wala napundar sa motibo nga paghigugma, walay pulos ang tanan. Amen? Sa 1 Corinthians chapter 13, ato nang mabasa, di ba? Bisan pag masulti nimo ang laing-laing mga pinulungan, apan kung wala kay gugma, sama ka sa saba nga piyang-piyang. Bisan pag aduna kay pagtuo nga makabalhin og bukid, pero kung wala kay gugma, kawang ang tanan. Bisan pag musulti ka sa tanang misteryo sa pulong sa Dios, kung wala ang gugma, bisan pag ipasunog nimo imong kaugalingon, mo nagingon sa 1 Corinthians 13. Bisan pag ihatag nimo ang imong kaugalingon, anong sunugon ka? Tungod sa imong pag-alagad sa Dios, kung walay gugma, kawang ang tanan. So ang magmatter, bisan pag naglihok tang tanan, naglihok man gyud ang tanan, no? Namang yun tayo lahi nga gipambuhat. But the question is, muna siya gitawag og self-check igsuon. Muna importante kayo ang devotion na, Lord, giyay ko kalong adlawa. Pagtapos sa adlaw, Lord, doon sabi mga butang, hawa ka na himaya, pasaylo ako Ginoo. Self-assessment. Dili kay sigitag assess sa ubang tao. Sigitag panudlo sa ubang tao, pero ang ubang tudlo, nagtudlo sa atong kaugalingon. Let us be reminded, mga kaigsoonan, the same sa iglesia sa Laodicea. So that is the condition of the Church of Laodicea. Ikaduha, atong lantaon ang cause. Atong lantaon ang hinungdan. Nganong ingon-ana ang ilang kondisyon. Sa matag kondisyon o sa matag sitwasyon igsoon, naagyod na hinungdan. Naagyod na'y ugat sa tanan. If we are blind to identify the root of the situation or of the condition, we fail.
Mo nang ani nga iglesia atong lantawon kung unsay ugat, unsay hinungdan nganong ingon ana na sila. Let us read verse 17. Nagingon ang pulong sa Dios. Sa verse 16, akong balik ko basa ang 16, then mula post ko 17. So then, because you are lukewarm and neither cold nor hot, I will vomit you out of my mouth. Verse 17, because, so this is the reason, this is the cause, nga nung ingunanay lang condition, because you say, I am rich, have become wealthy, and have need of nothing. Pausa tadiha. So, ang unang hinungdan is self-sufficiency. Ang kasing-kasing sa mga believer na nasa iglesia sa Laodicea, ningon sila, dato ko, I am rich, I am wealthy, and I need, wala na ko gikinahanglan uban. I have need of nothing. Mao nay hadlok igsuon kung dili na ta mo depend sa grasya sa Ginoo. Mao nay hadlok kung mabantayan na ginato tong kaugalingon nga ning depende ta sa tong utok, ning depende ta sa tong abilidad, ning depende ta sa tong kayamanan, ning depende ta kung unsay naa nato. Hey, mumatata sa kamatuoran kay maunay makapabutan nato igsuon. This is the first reason why the Church of Laodicea naa sila sa kondisyon nga bugnaw ug naa sila sa kondisyon nga init. Bugnaw-bugnaw, init-init. Kaya ang ilang kasing-kasing ning sulti, ang ilang kasing-kasing ning tuon na, nga oy, wala na ko na kinahanglan. Dato ko, mabuhat na ko ang tanan pinaagi sa kwarta. Kwarta na lang akong palihukon. Walay problema sa simbahan. Sa may gikinahanglan na ito, di natin mo tawag ko kwan. Kaya ako na ibahalaan eh. Kay dato ang iglesia sa Laodicea igsuon. Mao nang bantayanan po usahay ang atong mga butang na atong nabatunan aning kalibutan na. Because the more dapat unta, the more tang pialan sa Ginoo sa mga kabtangan aning kalibutan na, the more ta mahimong aware o responsible sa mga panalangin nga gipiyal sa Ginoo. Because sometimes blessings can also be a weapon of the enemy to twist the motives of our hearts. Sometimes usahay kining mga panalangin na sige tagyango-ungo o panalangin sa Ginoo, salamat sa Dios sa panalangin. Mabitantong kung nakahinumdo mo sa Proverbs dahil usaka tao nga miingon siya nga, Lord, ayaw lang po kay ko padatoa, Ginoo. Kay kung imo kong padatoon, basig makalimot ko nimo. Niingon po siya, Lord, ayaw lang po kay ko papubriha, Ginoo. Kay basin unyag, makapangawat ko. Sakto-sakto lang, Lord. Is that the kind of prayer that we have, mga igsoon? When it comes to material blessings, when it comes to blessings that can be seen in the eyes, unsa may prayer na to? More, more, more? Walay problema ang more, more, more. Basta kay kabaluta sa sitwasyon sa atong kasing-kasing. Kabaluta sa atong motibo. What's the motive of asking more of God instead of asking more of His presence, more of His guidance, more kay kana ng mga material nga bahin, duha na gyud hinungdan na. Either resulta na sa imong pagpangalagad sa Ginoo, it doesn't mean na kinahanglan pa gyud mangalagad og taman para naay panalangin. Given na ang blessing sa Dios. God has given us every blessing that we need. Everything that pertains to this life na atong gikinahanglan, God has provided. So nabutahan ang iglesia sa Laodicea ng abahin. Wala lang niya naghisgot og rich nga material ha.
rich pod nga kana bitaw usay ma-achieve na to by learning, ma-achieve na to. Remember, skills can be learned. Amen. Dagag mga butang nga pwede na to makatunan aning kalibutan na. Kung di ka kabalo makanta, pwede ka magpa-voice lesson. Kung di ka kabalo mo sayaw, pwede ka mo practice og sayaw. Kung di ka kabalo ani, pwede na tanang butang igsoon makatunan. O usahay tungod sa kadaghan na itong nakatunan, magpabilin ang tanan sa utok na mo'y hinungdan ng dako. Hydrocephalus. Kaya man gipalahos na hydrocephalus. No? Subantayanan sa akong kasing-kasing o sa atong mga kasing-kasing mga igsoon. So self-sufficiency. They had no need for anyone to help them because they are rich. Wala na sila na kinahanglan o bisan kinsa kay dato na sila. Ikaduha, remember, material wealth or kining butang na nag-gain na to, aning kalibutan na, if kung dili ta magmabinantayon, it will lead us to arrogant, it will lead us to pride, and it will lead us to self-sufficiency attitude. Okay man ang mahimutang independent, no, when it comes to family. Gusto ko, Lord, may independent pa, makatabang ko nilang mama, nilang papa, sa akong mga mangod. That's good. I'm not, dili na mo akong gipasabot. Ang gipasabot is we, if we are self-sufficient, tubangan sa Ginoo. Di nata mo depend sa Dios. Every step that we take, maingon na rin ang atong hunahunaw kasing-kasing, ah, okay na ni, wakoy problema ni, kay kaya ni nako. Without even honoring God, no? Wala na gani, gi-honor ang Ginoo or nakig, Lord, unsa man Lord, sakto ba ni Ginoo? Or Lord, mauban niya ang imong plano, Lord, para nako. No, without even consulting the author of life. Maunay hadlok, maunay gitawag self-sufficiency nga attitude igsoon. And I believe, nakitang tanan, aware ta ana. No? So that is the first cause. Moy, unang hinungdan. Nga nung na lukewarm ang Church of Laodicea. Self-deception. Atong tiwason pagbasa ang verse 17. Akong balikon pagbasa. Akong giyanyo ang tanan nga musunod sa pulong sa Dios. 17, because you say, I am rich, have become wealthy, and have need of nothing. Ang sunod, ingon diri, and do not know that you are, sama na, and do not know that you are wretched, miserable, poor, blind, and naked. Gitawag na siya og self-deception. Tungod sa ilang self-sufficiency nga attitude, nga moingon ang Church of Laodicea, dato ko, kaya na nina ko, bahala, wala mo. Self-sufficiency attitude will lead us to self-deception. Niingon sa dinhi, wala gani mo kabalo nga biniyaan di ay mo, miserable di ay mo, pobre di ay mo, buta di ay mo, og hubo di ay mo, atubangan sa Ginoo. Kay once manggod ang garbo mo, taas na sa kasing-kasing sa tao, igsoon, mind you, mind us, maunay mo buta sa Kristohanon, maunay mo buta sa tao. Tanawa si Lucifer, igsoon, nakita niya ang tanang pagkamaayo sa Dios. Nakita niya ang pagkahalang doon sa presensya sa Ginoo. Wala lang niya nakita, kundi iyang nasinatian. O gigamit siya nga maayo kaayo atubangan sa Ginoo. But because of pride, ming buta sa iya nga mahinungdan nga gitagak siya dinhi sa kalibutan. If the church will continue, no? Ang kabate ang manggurigsoon kung madisib ta is wag yun ta kabalo. No? Wag yun ta kabalo. They do not know how bad they are. Wala kabalo ang Church of Laodicea ngayon ala na din ilang sitwasyon na tubangan sa Ginoo. Why? Because they do not depend on God. Dili sila mo depend sa Ginoo kay wala na sila nagkinahanglan.
nga mao hinungdan nga dili sila makaduog gikan sa Dios nga ang tanan di ay nilang gibuhat. Sayop na day atubangan sa Ginoo. Tubangan sa Ginoo, hubo na day sila. Atubangan sa Ginoo, buta na day sila. Why? Because they are being deceived by the pride that they have as a result to self-sufficiency attitude. Mao na kung natay self-sufficiency nga attitude. Tagyo na ugalbo, aruganti kita, nga mo hinungdan, mubuta na ako, mubuta ni mo igsoon. O kani nga mensahe alang sa iglesia sa Laodicea, and I believe, matag-usa na to, ginapahinumduman kanunay sa Ginoo, sa iyang mga pulong. Mutuo ba mo, anay igsoon? Muna ang warning, kung naatay attitude, nga self-deception. Ningon din na ako gisulat. Ningon siya din eh. Beware of spiritual blindness. Because an attitude of self-sufficiency will prevent us from seeing our need for Christ. Magbantay ta aning spirituhanon nga pagkabuta. No? Kay tungod sa attitude nga self-sufficient ta, maoni mo babag sa atong panglantaw nga nagkinahanglan dahi taniya. Abi natog atong kasing-kasing nakadepend pa niya, pero di ay to wala na. Kay naa na sa laing butang nakadepend. Akani sa iya. Akani kay nindot ni. No? We cannot trust ourselves. We cannot trust our family. We cannot trust anyone on this planet except the Lord. Kung gusto ta nga musalig, nga dili masakitan sa Ginoo ra gyud nato, mabatunan igsuon. Kung musalig ta sa tao, kay siyempre naamang gyud na, di ba naamang gyud ako. Nako pagsalig ani nga mga tao, nako pagsalig sa mga kinsa-kinsa nga mga tao, but I prepare myself nga sa unahan. When things gets worse, daghan ang mga usap. And I hope that we are aware nga ingon ana ang mga tao. Ako, ikaw, kitang tanan. Kay ingon ana ta kahuyang as atawo igsuon. But praise be to Jesus. Kay nay nagpabiling isang masaligan nato, nay nagpabiling Dios nga may kadampan nga taniwala sa tanang nga sitwasyon nga atong maagian, natay maduolan igsoon. Ug maunay gusto sa Ginoo nga muduol taniya sa panahon nga naata sa sitwasyon nga wala nang kadimao igsoon. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo. So that is the cause. Maunay hinungdan nganong bugnaw-bugnaw ug init-init ang Church of Laodicea. Kaining depend na sila sa ilang mga riches, sa ilang abilidad, sa tanan nga naa nila. Nga mo hinungdan ni resulta o galbo, ang galbo ning tabon sa ilang mata. Nga wa na sila kakita, nga nagkinahanglan dahi ko niya. Nga mo hinungdan, nga atubangan sa Dios, buta, pobre, o hubo sila atubangan sa Ginoo. O dili ta gusto ngayon anak tayo son. Amen? That's why we read the Word of God. That's why we preach the Word of God. We meditate on the Word of God because it is a self-learning. Self-learning. Before ko nagiwali ninyo, lisod po di ko nitunan. Ako una ang giwalihan sa Ginoo before ko naginawali ninyo igsoon. Dili ko Superman nga nagtindog na ko si Abri sa Biblia, wali dan ritso. No. So ingon ana, kani ang katapusan nga mensahe. Ug sa dihang nagbasa ko sa mga mensahe balik sa pito ka iglesia, nakaingon gyud ko grabe ni sa ka-worse igsoon. Hinumdumi, walay pagdayeg ang Ginoo ani nga iglesia. Ngano man, kay ang issue ani nga iglesia is galbo sa kasing-kasing. Kung galbo na kay hisgutan, itagak gyud ta sa Ginoo. Si Lucifer gitagak gyud sa Ginoo igsoon. Ana kapait pa gyud. Kay kung galbo gani ang maghari sa kasing-kasing, tungod kay galbo,
Meaning, dili ta kabalo mudawat gikan sa Dios. Unsaon man para mahil ang pride? Unsa may buhaton sa Ginoo? Pagkahagba. Kay bisan pag unsa isulti sa Ginoo sa tawo nga gagbuso, o Lucifer. Sampo mahingon niya si Lucifer. Lucifer, ngano ingon ana man kayo na man ka? Dili man gyapon maminaw si Lucifer igsoon kay nabutahan siya sa iyang garbo. Nagkasinabot batang tanan din he. Maunang 15 suda. Maunang si Lucifer gipatilaw jud sa Ginoo nga bisan usas siya sa mga archangel. Usas siya sa mga sa angels pa nga mga kuan, usas siya sa mga pundasyon sa mga anghel. Pero gilumpag siya sa Ginoo. No? And Lucifer is usa ka mensahe nato igsuon. Nga kani nga simbahan wala nila nakita. Hindi man sila makita kay nabutahan sila. Mao nang kita sa ato mga kaugalingon, magampo ta kanunay sa Ginoo. Lord, tudlui ko kanunay nga magpaubos. Nakahinumdum mo ni King Saul ug ni King David. What are the two differences nilang duha igsuon? Si King Saul resulta si Haring Saul nga giappoint sa Ginoo tungod sa yagongo sa mga tao. Lord, tagai mighari para parihas mi sa ubang nasod. Remember ang Ginoo niingon nga wala na mo'y hari nga gikinanglan kay ako ang maghari alang kaninyo. Pero dili sila gusto igsoon kay gusto sila kanadyong makita nila nga tao nga may muhari para nila. So tungod kay sige sila hangyo sa Ginoo, sige, permissive will, gitagaan sila hari. Pero giingnan sila sa Ginoo, tagaan ta mog hari, pero kini nga hari mauni mo kuan ninyo inyong mga anak, ma mahimong slave inyong mga anak. Giwalingan sila sa Ginoo ha, nga tagaan sila hari inyo, mahingon ana inyong nasod. Pero ang mga tao ninyong gapon, okay ra Lord, basta na ami hari. So si King Saul nahimong hari. At the moment nga nakasala si King Saul, unsay sala ni King Saul? Sa dihang na sila gisulong nga lugar, dahil ni-instruct ang Ginoo niya, nga Haring Saul, sulungan ninyo, patyan ninyo, tanan, apil ang mga, tanang naaana ang lugar, pamatyan ninyo. Pero ang gibuhat ni Haring Saul, nakita niya nga sa ilang pagsulong, gipamatay nilang mga tao, pero ang mga hayop, nga mga tambok, iyang gipabilin. Iya na yung gikuha, haayaw na sila patya, ato nang ihalad sa Ginoo. Mautong giingnan si Haring Saul nga obedience is better than sacrifice. Ang Dios nga halalan ni Saul ning sulti niya nga sunuga. Pero si Saul hunahuna siguro niya nga kung imo lang taon ang kinaiyan ni Saul, may something. Ang Ginoo baka ang iyang gusto himayaon or ang mga tao. Nga kuha sa ani, unsa maparon ingnon siya sa mga tao, grabe jud si Saul oy. But remember, the instruction of God was to burn all of the possession of that land. Pero ang gibuhat niya iya noong gihalad sa Ginoo. Here comes Prophet Samuel. Gibadlong siya ang Ginoo. Ana, gisultian siya nga nasuko ang Ginoo nimo. Ana. Pero kabalo ba mo sa response ni Saul igsoon? Pagkakita niya ni Prophet Samuel, nag-confront siya ni Prophet Samuel, nga nakasala dahil sa atubangan sa Ginoo, ang iyang una nga gibuhat, ning adto siya ni Prophet Samuel, din nagpasaylo ako. Man pleaser. Kang Prophet Samuel siya ning dool. Man pleaser. Humakasala taasang tandol sa tao. Sa Ginoo. Here comes King David. Nagsuroy-suroy siya siyang biranda. Doon nakita niya si Bathsheba. Nakasala siya ni Bathsheba. Naburos niya si Bathsheba. Tungod kay gusto niya malimpyon niyang kaugalingon ang bana ni Bathsheba, gibutang niya sa pinakaunang linya sa kasundaluhan kay iyang motibo para mamatay. Wala siya nahimong adulterer, nahimo pa siyang murderer, igsoon. Ingon na ang sala ni King David. Pag-abot ni Prophet Nathan,
Gitagaan siya parabolo ni Prophet Nathan. Nakasabot si King David sa parabol nga siya ang gipasabot ato. Unsay gibuhat ni King David? Ning luhod siya, ningon siya, Ginoo, pasaylo ako. Makita ba nato ang diferensya sa duha ka hari igsoon? Yes, of course. Men pleased and God pleased. Pagkabalo ni David nga nakasala siya, pinaagi kang Prophet Nathan, ning duol siya sa Ginoo. Ginoo, pasaylo ako. Pero si King Saul, duol pa siya ni Prophet Samuel, alagad sa Ginoo, pasaylo ako. Kinsa man si Prophet Samuel, na duulan, anong pangayuag pasaylo? They are just servants of God that carries the message from the Lord para isulti. So mauna, maunang bantayanan ng ato mga kasing-kasing, our heart is deceitful. Deceitful above all things. Above all things. Unsa tay una nga hinungdan? Self-sufficiency. Ikaduha, self-deception. So unsa may cure ani igsuon? Nakita nato ang kondisyon sa simbahan bugnaw-bugnaw init-init. Ikaduha, nakita nato ang hinungdan nganong bugnaw-bugnaw init-init sila. So this time mulantaw ta kung unsay tambal para sa simbahan sa Laodicea ug para nato nga naminaw sa pulong sa Ginoo ug nakadungog sa pulong sa Dios. Verse 18, nagingon ang pulong sa Ginoo. I counsel you, mao ni advice sa Ginoo nila ha nga church, I counsel you to buy from me gold refined in the fire that you may be rich, and white garments that you may be clothed, that the shame of your nakedness may not be revealed, and anoint your eyes with eye salve that you may see. Gingnan sila sa Ginoo nga palit mo nako ang gusto sa Ginoo, acquire spiritual richness. Instead nga mo acquire ta, no? Sa mga buta, dapat balansi tanan igsoon. Acquire og spirituhanon nga pagkadato kay maunay pulong nga nigawa sa baba ni Ginoong Hesus nga ayaw kamo pagtigom og bahandi kay naay mga anay taya nga muutot sa iyong bahandi. Hinoon, pagtigom kamo bahandi dito sa langit. Bahandi sa langit igsoon. Kay dito sa langit walay taya nga muot-ot. Walay anay nga muot-ot sa ato mga bahandi. Ang mga bahandi nga sa langit, ang bahandi nga iya sa langit, kung imo nang i-acquire, well, natas kalibutan, the world will put you down. Ang kalibutan, ipakaubos ka nila. Ang kalibutan, iduot ka nilang maayo because kay ang kalibutan, ang kaaway mo ay nag sistema sa kalibutan, ang kaaway mo ay nagkuan. The God of this world, small letter G, no, is Lucifer, Satan. So number one nga cure is be rich spiritually. Verse 18, di ba, hingon dito, acquire, I counsel you to buy from me gold refined in the fire that you may be rich. Kuha mo na ako og mga bulawan. Bulawan, usa may bulawan igsuon. Ang pulong sa Ginoo sa usa ka parabulog gi describe ni as hidden treasure. Bulawan, ang bulawan na nasa atong mga mata di pata mo punit. Saon na lang. No, excited kita makita bulawan sus. Kita manggani kag singsing di as kalsada, maprinda. Maprinda sa kuan, punsap dahil di kang punit. Nya ang pulong sa Ginoo na nasa matubangan, kaya bugabugan na lang. Praise the Lord. Yan ay matapad. Praise the Lord. Hallelujah. Naana sa tuwa tubangan nagsoon. Mubasa, mutuon, mupasalamat sa Ginoo. Bisag isa lang ka chapter, taga-adlaw. Lord, magsugod kong salmo. Ako igsoon, basta magdibusyonal ko, ganahan dyan kong salmo.
Kay diha sa Salmo kanang kasing-kasing sa usa ka samis iyang gipadayag sa Ginoo. Ganahan kay kumubasa jud sa Salmo. Monay bulawan. Be rich spiritually. Inan tapad, be rich spiritually. Pagtigom o bahandi sa langit. Number two, be repentant. Verse 19, nagingon din he, as many as I love, I rebuke and chasten. Therefore, be zealous and repent. Gusto sa Ginoo para maayo ang iglesia sa Laodicea o kung nakita nato itong kaugalingon ngayon anita, una, mahimutang magpakadato sa spirituhanon. Ikaduha, mahimutang mahinulsulon. Dili mahimo mahinulsulon ang tao kundi sa makita siyang sayop. Kung di ko kakita sa kong sayop, di ko mahimong makahinulsul. Pero kung muduol ta sa Ginoo magpaubos atong kaugalingon, makita nato kung sa takagamay igsoon. Diba si Samis David niingon siya, Lord, kinsa man ang tao Ginoo? Unsa man ko, Lord, na tao naman ko si Motubang, kinsa man ko? What is man that you are mindful of him? Nabana sa itong mga kasing-kasing igsoon. Lord, kinsa man ko Ginoo para imong higugmaon? Kinsa man ko, Lord, para tagaan imong dakong pagtagad aning kalibutan na? Sa kadako sa Milky Way galaxy, sa solar system, sa kadako sa kalibutan, unsa ko kagamay, pero nahimo kong sinto sa imong mga mata kay imo kong gigugma. Nakita ba na nato sa atong mga kaugalingon, Lord, unsa ko kagamay Ginoo? Kay kung ato bitong gina-feed atong kaugalingon na maayuha jud kay nako, oy praise the Lord. Ala, datuwa jud kay nako, praise the Lord, makambak-ambak na lang sa ka-praise the Lord. Wa sa kabantay. Di na ta makabantay sa atong kaugalingon. Agoy. Pumanay na kanindot sa Ginoo. Kay kung mulapas na ta, palpalon jud ta niya. Kay gihigugma ta niya igsoon. Amen. Maunay pagdasig sa Dios, gigugma ta niya. Maunang dili siya gusto nga manglapas ta. Di po siya gusto nga makulangan ta. Gusto niya igo-igo lang. Kay gigugma tang tanan sa Ginoo. Ayaw na unaan nga gibunalan ko sa Ginoo, gipanton ko sa Ginoo, wala ko igugmaan. No. No. Kaya ako ginabunalan ko sa kong mama igsoon. Nasabtan na lang ako yung pagbunal, pagbasa na lang ako Biblia. Na Lord, maudi ay. Uray si kong bunalan. Gigugma na ko sa kong ginikanan. Kay dili siya gusto nga madaot ang akong kinabuhi. The same thing with God. The same perception by the God nga atong gialagadan igsoon. Ingon ana, so we should be repentant in order for us to be cured. Aron maulian ta. Kinahanglan ta may mong maginulsol. Katulo, be responsive. Verse 20, behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him and dine with him and he with me. Usay gamito ni nato, di ba? Sa sangyaw, na ang Ginoo nanuktok sa imong kasing-kasing. No, the primary nga buot gipasabot aning verse 20 is invitation for fellowship. Gi-invite sila for fellowship sa Ginoo ang Church of Laodicea ngano man. Kay wala na sila fellowship sa Ginoo kay ngano man. Kay self-sufficient sila. In order for them to be healed and in order for us to be healed, we need to continue a healthy fellowship with the Lord Jesus Christ. Kinahanglan i-maintain na nato nga fellowship Ginoo, fellowship ba? Kabalo man taon sa fellowship no? Kani fellowship man ni. Ningon ang Ginoo, ayaw ninyo undanga ang panagtigom? Kay hapit na ang akong pagbalik. Kay nga naman, unsay makuha na to sa panagtigom? Madasig ta, maligoon ta. Dapat makita na nato igsoon. Ayaw ka-discourage nga, di ko musimba ka, makita ko sa dagway ni Asha. Katong dagway sus gyud, katong yung dagwayag gyud.
Kulang na lang gibutangan mo picture frame sa imong kwarto kada jud dagwaya o. Di ko mo simba oy, di ko mo fellowship ay makita mo ning dagwaya. No. There is, no? There are miracles that will happen during fellowship. Muna ginabuhat sa mga iglesia sa una nila Apostol Peter, nag-communion sila, nag-fellowship sila, nag-eating fellowship sila, sa unsa na lang, basta kay mag-uban sila. Every day, they have this fellowship. No? So, we should be responsive. Every day, we should be responsive. Every moment, kung sa'yo pakigsulti sa Ginoo na to, we should be responsive. Yes, Lord. Yes, Lord. Kaya mo na'y gusto sa Ginoo mga igsuon. O gang saad sa Ginoo, verse 21, to him who overcomes, I will grant to sit with me on my throne, as I also overcame and sat down with my Father on his throne. Jesus Christ is sitting in the right hand of his Father. Siya nga makadaog. Mulingkod uban niya sa trono. Remember, gatagad ta og millennial kingdom. We will sit with Christ and we will reign with Christ. Kay mo na giandam niya alang natong tanan. Amen. Gidasig ta nga may mutang magmadaogon igsuon. Wala ta nakig-away para mo daog ta. Christ has given us the victory. Ang gusto sa Ginoo mulakaw tas kadaugan nga iyang gihatag para nato. Kaya ang nahitabo manggod, gitagaan tagdalan sa Ginoo sa kadaugan, pero ang kaaway gusto muliko ka sa kapildihan nga dalan, pero dili na mo ay gusto sa Ginoo. O ang kaaway igsuon maningkamot, yun na siya kutob sa iyang mahimo para makuha ka niya. But only the Holy Spirit and the Word of God can remind us aron makapabilin ta sa dalan sa kadaugan nga gihatag sa Ginoo 2,000 years ago igsuon dito sa cross. Kana nga kadaugan gihatag sa Ginoo and we are victorious. Ipabilin na nato nga kadaugan, ayaw tuguti ang kaaway igsuon, di nato tugutan ang kaaway. Kung makita ta nga ning takilid na tagamay, mao nang taga-adlaw gyud magdevotional. Kaya para mabantayan na to atong kaugalingon. Para mabantayan na to atong kaugalingon. Kaya the more we spend time to our Father, the more we receive a perspective like Him. The more we receive a motive like Him. The more we become like Him. Because that is God's plan, that we will be like Him. Kaya gikawat na sa kaaway sa unang panahon. Giingnan sa Ginoo si Iba o si Adan. Kung mukaon mo ani, maparihas mo, may sama mo niya. Remember, God created man in His own image. Pero kana ang identity, gikawat sa kaaway, giingnan sila sa bitin. Kung mukaon ka ani, may sama ka niya. Nakalimot si Iba o si Adan na sama na sila sa Dios. Gibuhat sila, sama sa hulagway sa Ginoo, pero giufiran sila sa kaaway. Gipakita sa kaaway na lang, oy, dili mo parehas niya, oy. Dili mo sama niya. Mabitaw si Ginoong Jesus, pagsulti niya sa mga Pariseo, giingnan niya, wa ba na isulat sa iyong kasulatan? Nga you are little gods. Pagsulti ni Jesus, ana sa mga Pariseo, nangasuko sila, o ilang batoon si Ginoong Jesus. Moto si Jesus, tingdagan. Ning likay, ning takas, kaya batuon naman siya. Ayaw tuguti nga makawat sa kaaway ang identity nga yan ang gihatag para nato. Ang kadaugan nga naana nato, ayaw dyan itugot igsuon. Muna sa verse 22, naingon sa din ni siya nga na yung dalunggan, kita nga na yung mga dalunggan, ikaw pa yung dalunggan. Kaya pala na yung mga tagak ba? No? At ikaw pa yung dalunggan igsuon, siya nga na yung dalunggan. Paminawa ang gisulti sa Espiritu Santo. Atong pakpaka ng Diyos. Hallelujah.